Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw. Di pa katawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kong sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. SED Liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa SED Liniment. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Ay. Pakasli o na sila, bay. Kay, gahe pas kahoy magkuno itong biyan ay. Munog kay ko kubidyahan na nako, unsan kag tinudo na. Naunsa man ka sakripisyo, eh. Naana man dyan ng mga babae, pa-hard to get. Pasensya og pasabot ray sekreto, ana. Unsang ka, sama ko ni Carol. Tanawa ron. Kasi magdahom nga, asawa na nako siya. Da, Aporte magyong malditasan na gahi pa dyan kayo. Bisagpa po gali ko gato na anak sa una. da. Pero,
Nadagyo na ako, di ba? Da. Umay maabot aming anak. Um, Umay kabutangan sa akong kalipay karon bay. lanahanan to sila. Kompleto na akong kinabuhi. Sini karon. Ala, naunsa ka. Day! Naunsa ka! Hala! Agay, kasakit Day! ako sa... Day, naunsa ka! Karol, naunsa ka, day! Naunsa ka! Hayman! Na-slide ko. Ha? Abi na kung nanahilabot ni mo. Unya, waka unsa? Sakit lagi ako lupot. Ay na sila. Bida sa taon, pag amping taon din. Ay, kay ang atong baby taon, unsa niya may tabo taon na. Unsa ba na yung magibuhat? Nanganda mag-uunta ko sa itong mga tatunong padung sa buhol ba? Atong paglarga dito. Naunsa man taon. Kaya bi ako'y buhat na, bi ako'y lihok ana. Ako'y trabaho ni mga trabaho unsa bay. Ayo pagtrabaho diha ako rin buhat ana. So, sobra naman sa kalanoy. Di alam ko mulihok din sa mga buhaton nun sa bahay, Nalimot ka sa akong giingon nimo, sa akong gisaan nimo. ha? Di, hayman na sila ni mo. Kini sa ilera ni mo. Unsa man na nimo? Patiran. Day! Bro kag nagkadungog bata ko- do idol do. Unsa ba kay? Nakadungog ko na day, Karol. Bisa si Bay Alan ni mo nga. Kuan, katubang nahubog kas buhol ba? Ha? Pa. Nahubog ka to higayon na day. Kaya wa man ka kinumdum. Please, ako'y pinumdum ni mo day. Kaya ako, saksi ko sa panulting Bay Alan na do. Ha? Saksi ka? Ano ka saksi mo kuno ka? Nga kameraman duha si Carol nagsulti ato. Kamo ba? Ay lang susiya nga nung nahibaw ko eh. Basta kay misaad ka do. Kaya unsa may ang gisaad na ko, Naldo? Amin na ha? Miingon man ka day nga, di ka kabaw man laba. Siya ko na man laba. Miingon po ka di ka ganahang mamlansa. Siya ko na mamlansa. Miingon sa kada nga di ka kamaong muluto. Siya sa ko ni muluto. Siya sa ko ni bantay sa inyong anak. O siya magpatutoy. Patot siya. Bida sa nimo. Patot siya. Binuang man sa ng imo bay. Ha? Sobra man sa tao ng imo. Nganong ako ba mo patutoy? Unsa may akong suso diri? Basta mo na day. Diyan ko di ba alam tanang trabaho-on. Ikaw, senyoritan lang Ay ka. palabi ba? Ay ako lang sa gyutanan. Maubitan na sulti ni mo. Kaya unsa ang pagsilba? Magpabilib ka man nga maayo kanday Karol to higayon na. Pabilib kag maayo niya. Ay! Aw kun maon na nga ni saad ka di ana Alan, tumana gyud ang tanan ha. Unsa? Na. Ano sa kabinaldo eh? Mo magipundumas tanas day Carol. Bida sa nimo ite. Masurpresa gid sila si Alan at si De Carol kung mahibaw silang tuwa sabta sa resort kundi sila mag-honeymoon, tita. Ay, oo, ginunta ko'y planong mo adto sa sila. Pero ang akong ikal, ang akong ikaila dito, oy. Nanawag na ako kung kanusta ko kung balik dito. Kisa ba nang ikala ni mo, tita? Uy, Ay, do! Katugog ako gika-date. Pag siya na to dito. Ay, kani ba ko kamalipan na to niyo? Ay, patilan ay pare mo iyang ko. Ay, nalingaw yung ko ato niyo, ay. ha? Nalingaw ka sa unsa man, tita? Ay, nalingaw ko! Kay, kumidyante kayo. Aw, abi ba na ko gusto lingaw? Abi na mag-unsan na. Saba ka di ako, eh. Ay, unsa man! Ano ba ang mga daduno na to? Ay, okay na, tita. Ug nihigayon na, tita. Nangandam na jukog 2-piece, tita. Ay, ay! Kaya itong una na to, pag ato dito, dinalian man to. Kaya atong tuyo dito, showman. Pero karon tita, mura kitag magbakasyon, ani, kay 2 days maghata dito. Ay, oh, good! Magkakuyag na og dugay sa akong ikal. No? Ay, tuod si Naldo tawagi. Ha? Ngano ako matawagan si Naldo, tita? Uy, ang milagro na nawag ni biyanan ako eh. Nagimingaw ni ako. Kaya ito bago na ko, be. Hello! Daan pa ka magpagtingin ka na ko, day? Gimingaw ka na ko, no? Maong nanawag ka. Hoy, papa. Hoy, assuming ra kay Kanaldo, nakagusto ko nimo. Asa man ka? Ang tano di, tumuyin ng linya. May istorya ko ta. Ay! Unsam ka eh. Mga juga, no? Nagpangita ka na nako, no? Ah, but excuse me, no. Di ko
Klaro, anak. Ikaw gimitawag na ko. Unya, ngutan na kag asa ko. Di na pangita ka na ko. Hoy, gisugo kong tita Juan nga patawagan ka. Juan? Kay paarion ka dayon diri sa apartment niya. Pagdako na og sinina nimo good for 2 days. Ha? Asa ta? May show ta day? Naibaw na si Bayalan. Uy, ayaw pa bawa si Alan us ni Carola. Ha? Ano, di man ako sa paybaon? Ha? Di sila? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Silya, ito ka na dahil mga bata. Kinsa bang mga bata ang buot mo pasabot, Marten? Ay sila gud si Alan ang si Carol. Ah, mga bata pabagod to sila nga nagbuhat na gani silang bata. Alam mo ay, kamaw gid nimo eh. Ah, nalimot di kang mananghid naman to sila nato. O nimo. Oo, Diba? pero ako kakita bagikan ni gid nila ba. Walang damha silya no. Ay. Naduha na malagkalit ang atong anak. Unsay Naduha na ba? Kay maisip naman natong anak na si Carol kay ato na magina siyang umaga. aw maog yun tin. Og murag wa na ra ba mamahuan nga trabahong bayhana. Siya mamahuan ba? Way na mahuan ba murag Oh. way nuhaw sa mga gimbuhaton. Singan di ay. Unsaon sad gud ng atong anak nga akuhon man niya ang tanang trabaho. Halos di man niya patrabahoon ang iyang asawa. Pwede na maoy. Tuloy na bayhana silya. Kaya di maayo ng asawa nga bay, nahibaw ang trabaho sa bahay. Kaya nga itong anak, na, may mahimo makaluluoy anak. Correct, Martin! Yan ta spirit ay, ang binambag ni bebe. Ako'y daan na. Ha? Ako'y daan na imong bag. Hindi ka mabaliban ako karon kay bana naman ko nimo. Naunsa ka? Sorry. Nahinumdum na ko ato pag-ani na to din ni ba nga nag-away ta. Kuan, gihagat ka nga ako'y dasi mong bag niya. Nisirit lang ka. Naglisod kag dasi mong bag kay taas ni mo kay karbo ato di eh. Amiw. Pangkaron day, sukwahi na kayong mga panghitabo, no? Kinsay magdahom nga, ang sunod nga, mahigayon nga niya atas spear, inani na ta kamalipayon, magtiayon na ta. Di pa tawiya ba to? Pero karon magtiayon na ta. O may bibi pag yun nga naa sa suod sa imong tiyan. Kaksa ko, bi. Uy, Kapahagos kong asawa, eh. sabat ya Alan, uy. Ay kuno sobrang pa-PDA diha, pi. Ha? Unsa man siya, eh? Pidi ba, eh? Public displays of affection. Tanawa na gud na, oh. Panang otas mga tao. Kay sobra kita kasikit. Magbuot sila, magdipi ko din, eh. Day, Bahala na sila, eh. Magbuot sila. pero Wala, please, kita. ayaw diri sa publiko. Di ko ganahan, anak. Taon sa doy. Kaya nga naman, ha? Ikauwaw ko ni mo? Ha?
sila. Wag ito magdahom sila bayanan ako. Wag yun. Do. Mag-una pa dahil ko nila din eh. Uy, ikaw pa, sige nung tabi niya. Uy, tabag mahimutan ka ng mga pagkaos lami, sabi. Ano nag-abot nilang de Carol ni Alan, mga una tarayon. Sige na. Yung kung saan din nagibuhat ako? Mga namin to ni? Sabi niya, uy, sige kang tabi ko. Sige, do. Sige na si ko. Tita! Ano ko yung bilis tita ni Paris ko ni? Oh, ano tita? tiring Parang nagbayad sa ipabuhat yung tarpaulin. Uy, saom ni tita? Ay, tarpaulin gani. Abot ko pa sabot ba? Unsa may nakasuwat ini? Ay, naunsa ka man yung tao, no eh. Kamao ka maghang, mabasa, basang ha. Hindi ko na ba. Tara. Sige, Tama. basahan, Naldo. Ang sarap po ang star, Naldo. Welcome delegatisi. Sa? Welcome delegatisi. Ay, wala nagkabutang yan, Aldo. Ay! Welcome delegates, ay! Welcome delegate na ka. Mao na nagkabutang dihan, Aldo. Oh, bitaw! Welcome newlyweds. Welcome newlyweds. Alan and Carol. Tarong kang basa, uy. Oh, welcome newlyweds. Alan and Carol. Alan, no! Naghagop ka kang pabuhat ni tita. Ay! May gamit sa deka tita sa. Taba ka diha, oy. Magamit- Oy, Naldo, ingon ko ni Ana sa mga suod nako sa kinabuhi. Nangita Ay, ka pagi. sa mga suod nako is mga maayo sa nako. Oh. Oh, kung ikaw, mo'y maminyo, Naldo. Ay. Pagtagan sa tika og para harimon. Nangita ka paging mapuslan. Sama, ani. Nangita ka paging mapuslan ka no. Mulang! Ang kan, musugot di sila nako. Gide, larga Tingnan din. na apil ko ana, apil mo ko si mong kabuang Nalduha ka. Uy, wa kay angay nga maghanimon og sama ini nga preparasyon no, kay wa man gani kay panghingo ko. Diyan. Sa tanan day, kaya batayan mo na ako. Wa sa kay panutbras. Nanot na sa taon ko, once a week. Yes! Yes, tita was away ka nga manutbras Naldo, tita kaluod. Kaluod di mo Naldo, oy palayo be. Sige, lalis mo diha. Lalis pa mo! Naglalis ang mga gudinoon mo! Oh! Wala na suko ni. Nanihunong noon! Hay! Unahan, trabaho! Kaya basta nung buwabot na mga mag-honeymoon! Tita. Gusto ko nga, masurpresa gid sila si Alan at si Caroline ng ato karang gibuhat. Day, manaog na ta. Ni ta sa atong paraiso. Sampa diha, uy. Imo ning resort? At least, sunod, sugod sa duha ka adlaw. Kuan ba? Sama nga kita itag-iya din eh. Kay wa man tayo naon nga bayro nun. Dali na. Manaog na ta aning van nga nagkuha na to spare. Sige. Aron makaligo na ko og dagat. Kay wa baya ko kaligo atong una na tong pag-anhi dinhi. Oh, sige. Kay, nahubog ka man na to. Gihubog mo ka to. Ay nagud pagsikiskot ana nangagi Alan bi. Di ko ganahan ana. Isingit pagid nimo imong selos nga way lami uy. Makaguba makas adlaw. Ha? Suko ka ni Carol? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga